Oh, pagtanom mo. Simple na kayo na pagtanom. Kevin Dorian moves na. Oh, so, pakita og sisi ba yun? Kaya naarabay usahin itong mga basir, maingon di daw na sisi. Isa rin eh. So, itanaw ninyo na. Oh, sisi or talaba. Kita bin. Karang kanta ba nga abrihe kay nagani si muna sa ang sisi. Amo na? Tarunga, tubang. Oh, Muna siya. oh sisi gede no? Oh. Ako midag ko, Pilipinas o Japan? Oh. Okay. So, itanong sa nato ni. Okay. So, muna no? Maghinlo sa Karatski. Hinlo ni Papa. Para limpyo siya. Ya, word Kevin. Ka ba dong, Bin? Kani, nagtanong na po ta ni, balik sa kay kay umano man naghinlo ni. Muli siya yung tawag Karatski. Sa tawag ka na? Karatski. Sa meaning anong Karatski? Kung ba karang kaki na pwede pang barbecue. Bibi? Lo, so ato na ni itanong. Oo, tanong na siya. Sige. Ubanay mo guys, no? Actually, kani, pwede naman siya. Bansog ba? Pwede na. Nya. Sampai inalimpian siya, ipadako ka. True, kay blows. Okay. Ya, bro. Gigo. So, dali padung diha na mo itanom, no? So, taro ngo. Mindot kayo magtanong guys, kay kuan. Kay tawagan. Taob. Ang hagdan ba? Ay, oo. Okay, kuan sana ko ni. So, padulog mi. Mo niyo. Makita ninyo mga kaigsuunan. Sa uli. Galing unod ani isa ka kwadsi boss 40. 40 pieces. 40 pieces. Dire. So, dire ni siya itanom, no? Para ugnay mo order, presko gihapon. Ya, sige. Ipakita ben, saon ben. Manghi sa Kevin. So, pakita na ko ninyo noon saon pagtanom, no? So, simple ra kay na siya. So, mag-gloves ta. So, dapat magka-gloves ka. And then, so, dari, marado all ra kay ugma. Naaga pong ko i-order gihapon ugma. So, ako ra gapon magkuha ni. So, naon ra siya. Di lang kini mo siya hugtog maayo kay para dali ra po nimo kwaon. Tagak. So ato na to siya. Presko na kay to siya. Na pakita kay Divin. Sa isaw lang na to, di na to dublihon kay para dali ra ba ugma kay okay. Kita bin. Loh. Kani guys, dili kemudian sa aning kita makan okay. Vintage ni. Ano? Sa mga nagpalo, sa to kasawa nagpalo. Atong nagpalo balik na mo. Tubuan ta mo kung saan pagtanom sa. No, sa mo ni, ikada nya na rin na mo itanom ang mga talaba. So magkuha ko no. Kuha na po ko magkuha. So mo ni ang galimpyo ni ang akong papa. No? So kami ang gipatanom sa ron kay busy man mi. Busy kayo. So ang sud ani 40. Dapat manggod magtanom ka ni dili kay daghan para makaginhawa ba. Ikaw di buoton. Dara, sir, ano sir? Sama na, berada ni mo. Loh. Gawar kayo. Kuyaw kayo mo nagkamang na. Labi na mo nagkamang. Pakita bin sa pagtanong bin. Mabaw lang guys, pero malumos ka ni. Malumos ba daw ka na? So ano ra ha? Para sa yung pag-harvest sa food. Sa mga customer na to diri sa Japan. Kuno bin. Order mo kay murag na update promo ba? Until kuan? Until 31. 31 lang no sa kuno. So daghang salamat. Kaya mo sa nitiwas og tanom. Mo tong tatay na iso. Mo to sobra. No?
So, ato na ning itanom. Guys. Ano mo to guys? Sige. Don't forget to follow and share. Katong mga nag-unfollow. Follow na mo tro kay mo kwanta mo birada ka. Oh, ay bitaw. Sige, bye-bye. Bye-bye, Bin.